8 ka balay ug 2 ka tindahan ang nangasunog sa Davao ug Butuan City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Real, 7 ka mga balay ug 2 ka tindahan ang nasunog sa mga naglahing lugar dinhi sa Davao City, Samtang. Usa ka ancestral house Butuan City na ugdaw. Ugdaw ang usa ka balay ug katapad yung tindahan sa Remco Village, Panakan, Davao City adlawng Lunes. Sa investigasyon sa BFP, nabiya ang gadget nga naka-charge ang hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Kagahapon, niulbosab ang sunog sa usa ka sari-sari store sa Salakot, Barangay Talomo, proper Davao City. Diin, doon na say balay ug multicab nga nadamay. Pagkagabi sa Galyera de Oro sa Barangay Bago Galyera, 5 ka mga balay ang naugdaw. Diin, nabiya ang hinaling nga kahoy ang nakitang hinungdan sa sunog. Ang total ani more or less mga 500,000 no ang damage nga nako nato na come up nato. Sa Butuan City, nasunog ang usa ka balay sa San Francisco Street, Barangay Leon Kilat kagahapon. Sumala sa caretaker sa balay, bag-o ra siya ug iyang asawa ug anak miabot sa balay gikan sa department store dihang miulbo ang sunog sa likod sa balay. Wala hinoy na angol sa maong insidente. Samtang parayon pa ang investigasyon sa hinungdan sa sunog. Kita na boss kayo, kita lang gawas ng tanan para masigti sila. First alarm po natin ng sunog kung saan meron po tayong dalawang fire trucks galing sa ating Butuan City Fire Station. Real, parayon pahimangno sa mga otoridad himuong regular ang pag-check sa mga linya sa kuryente o dili magbilin og mga nakasaksak nga gadget aron malayo sa sunog. Real. Okay, daghang salamat Argil Relator.